Hello mga igsoon ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining video inyong masaksihan ang tingog sa katao magagamit ug gipuy-an sa balak espiritu sa kamatuoran. Ug ang atong pagahisgotan karon mao kini ang ikatulong sumpay sa kasinatian ug sa kasaysayan sa mga tao nga kanunay kong ginisgotan nga na kaninyo nga sa katao magagamit ug gipuy-an sa balak espiritu sa kamatuoran. Ug dinhi nining video aduna ka may makita nga iyang larawan kaniadto sa dihang nag-alagad pa siya sa parokya ug makita usab ninyo dinhi nga naga-outing sila uban siyang mga paristim niadto usab sila ngadto sa Bohol aron sa pagpasundayag ug makita usab ninyo nga sa iyang pagpakasal uban siyang partner siyang kinabuhi nga yaro sab kauban sa parokya ug gani ang obispo kaniadto ang nagkasal kanila. Anya kami makita dinhi nga mga taong mga inila kaniadto. Mga igsoon, bot ko nga masayod kamo nga kaniadto si Uncle Noli. Hugot kayo kini og pagtuo ni Kristo kaniadto. Bisan tuhanon lang gani iyang pagpanudlo kaniadto. Apan nagatuman gayud siya o nagasakripisyo siyang kagalingon aron mapaambit niya kung unsa ang iyang skills nga ana siyang kagalingon. O gani siyang pagka-espirituhanon, pagpanudlo sa mga tao, mas nihugot pa gayud ang iyang pagtuo sa Dios tungod kay bibiya naman siya sa iyang pagkatawhanon o sa tawhanon ug sa kalibutanhon nga mga kailibgon. Kay kanunay man nagatudlo ang balaang espiritu sa iyang manahuna ug iya kining madungog sa iyang kasingkas. Usa dili na gayud kini makabuhat kun unsa ang atong mabuhat masama sa usa ka tawhanon lamang. Ug aron ato pagayod siyang mailahan kung kinsa siya kaniadto ato siyang paminawon. Ang kaayuhan wali o nakatunan po nako di nga tao ra pod unya nakatunan po nako ang good ubad mga anak pod mo nang sa naapo ko yung mga binuang nga istorya tao biya po ko dili ko Ginoo pero naningkamot lang ko nga ang espiritu kanunay kanato dinhi mo nga ay lang ko ninyo ingna nga makasabay-sabay kung ino makasabay kog layon diri ra ko nagapuyo taas kay boy nga sa pay pangutana Ana pangutana man ako tong akong buhat pangutana niya. kasi kadang simbahan nakatulog ko diya kapila ko natulog ako raw sana baklay manopal pamatalam dili man na nako bakak kay daghan pamanggay ko isulti nga dili nako bagay isulti kay makadala na kog pangalan makasala na pug ko ako lang isulti nga ako lang kasinatian kay sa dihang nag-ingon sila nako nga di nako pasudlon sa simbahan kay gibawalan ang mga kaabag kay mohawa ko nga gusto gay ko makisulti po sa akong amigo magsulti pare wala man ko nagsuko nila pero lipot manggod naman sa Biblia nga kung unsa ang mga kutsukot sa tuon ko nila wala man po gani pasalamat gani ko ni Father Paul gani ani sa diri pero kulang akong pakisulti ato nilangyo ko sa espiritu nga ako lang nga karon wala magyapon ko gidawat nila sa aran gani akong bayaw nga niyon lawa man okay ra man na pero katoliko gyud ko pero wala nagpasabot nga laing reliyon na biya mas ganahan pa gani ko sa laing reliyon kay nagabasa pa sila Biblia muna nga musunod ko sa simbahan sa laing simbahan wala po ko nangununa nang sa pastor labi na malipay po ko sa pastor kung Diyos nun po siya naamagod sila ikuan good kanang pulpito kanang balaod muna nga kung aduna nagay balaod magpalayo gyud ka sa Dios kay kung ni anak ka sa simbahan kung balaod ay magyatuan wala nang pagtuo kung nabasa na to dadre nga unahan gyud ang pagtuo kay kung nituo ka sa balaod sa Dios pero unahan gani mong balaod magbuhat mong balaod ang simbahan muna nga nangingon ang espiritu limpyuhan sila maminaw lang unta sila kana antang nakadungog sa ani pampasa unta na ipasa lang gina ninyo boy kay mauna na ang wali dili na ta magsaba-saba sa dalan, dili na ta makigtrokes na yun. Daghan kayong mga pastor, mga
Si pare nga nagtrokes. Nag-ilog. Ang naman na sa Biblia ay nang kamo pag-ilog. Pagdebate. Ito ang mga sa Ginoo. Ang problema lang kay ilokso-lokso man God. Filosofiya. Hindi dapat kasabot mga tao kay Kung basahon lang yun, tistingi. Kanang, kung naalang yun, tay tao nga mo anin ako, di pabasahon ako. Sa katapusan man God, diha ni mo makita kung nasulod ba gyud ka. Niya nang mga pulunga. Halimbawa, saan pagpangumbira, kung saan balaod, masabta ni mo. Basi ka na yung pagpandong. Pagpandong puputi. Ang pandong buhok, oy. Dili masabtan kay ilokso mas pikas. Kung magkanta bitaw ka ilokso-lokso, kung magkaon ka mapano sa ngubad, mama nagingon sa espiritu. Tama tuboy kay matuman puro kasulatan gipasilyuhan ni Daniel nga dili pa gud masabtan ni kung tawhanon. Kay kung sa una ko no gipasabot na dili makita. Dili matuman tong ingon nga nung sumbi nga iyang pagkisulti. Kung nang gipangutana, Papa Jesus yun naman yung tungod kay gitakpan ang ilang salabutan. Pinagi silang garbo pagtuon. Gusto sila makakita apan dili sila makakita kay naman sila garbo. Kay gamiton man ang Diyos. Nahimo na sila halang doon. Dili ang Diyos nagtakop ang ilang garbo. ang garbo gusto man. Kay ang dautan anghel man na sa Diyos Amahan nga maoy musilot sa dautan silutan wala ang impierno wala ang presuhan sa mga dautan. Wala nga bisan dire magtambal ko di may pagani ko salamat ninyo kay kung wala mo kanang mutintal wala mo di mi maila sa among atong pagka-mapaobsanon di ba? Ang makadaog lang kita na boy. Dahil na lang mga dautan kanang mga na espiritu pod nga na dili biya lalim ang dautan dili na moduol nimo kung dili ka makig-away. Pareho sa imong silingan. Kung bagulbulan imong silingan, giyawaan na to, biyon ka. Nya kung wa makakagiyawaan, makikaway imong silingan, wa makakagiyawaan, sa kabaw makatagiyawaan, di pa paubos, pasaylo siya. Nya ang problema man God kay nagko-combine ta mag-away na nun, mo tagingon sa Ginoo, ning gamit makagiyawa, di gid mo pawang ayaw. Nakakita makaka sa aman pag-agak nimo nga butapog ka ng hagbong nimo sa kanal. Kana mo'y wala nasabti. Mo nang nagingon na karon sila naisimbahan mga nang goal kay ko naghilak ng espiritu ay nagapakaon sa lawas pero nanghilabot sa uban wala nga pasagda ito sure yun na ang imong gilabanan mga na boy perting paita nagwali pod nangatawa da susunod sa simbahan sa mga sala kung saan pag hinulsol ana niya ako maghatag mawala ang sala. Asa naman itong ingon magtipog bandi? Gigotom pa ka noon. Nya, pumingon po sa pulong, mautong pulong makagutom. Nabasa ang balaang kasulatan, mga kasaysayan, ikatawan ni noon ang sala. Nya, kumingon po itong hustis, makabusog. Hustis kanipis. Ang bot ipasabot anang pakano nagigutom. Pulong mo nang rin nagawali ko diri. Tanawa na. Lisag ka na nakadungog, umaabot mo ni kadungog karon niya na ni karon. Basahan ng espirituhan ng gasa. Ako aba ng mga pulong na aman sa Biblia. Muna boy, ipasigarbo ginatong espiritu. Kadlokan ginato ang Diyos. Ako di mo komandok sa tao, mga kapatay na ko. Makadlok, makalaglag sa akong espiritu. Lipay mangani ko. Kay kapoy kay sa kalibutan. Puno gyud ka sa tamay pagsulay. Labi na kung magsulti ka sa balaang kasulatan. Mas maayo pa gani itong dautan mo balik sa Diyos kaysa itong gamay sala nga nagpa-Diyos-Diyos. Naman na sa Biblia. Mas maayo pa itong dautan kay nabuta to kay nahimong dautan tungod sa iya pong mga kaagi. Dali pa to kay makasabot. Pinangga pa na sa Diyos. Mintras na pa si Papa Jesus, dili pa siya gusto itong dautan ng patyon. Karon kung biyaan ta, pagbantay na ang mga tao, sige pag-ingon na maluwas mo ani kumpiyaan ta ni Jesus wala na siya katungod 1,000 katuig siya man balik siya rin gyapon hiusar man lawas espiritu siya rin balik biyaan ta ning espiritu nagipadala sa man magampo na lang nagwitang saboy magampo na nagwitang matapos
Ako di ko. Okay. Dako kayong ikatabang ang naningkamot nga magpaubos mo pasaylo. Kay kung aduna kay sala, dili madungog imong pagampo. Sa mga tao mo na nang hangyo sa mga tao, magpaubos lang ta mga ipasaylo. Dili na ta makig-away kay madungog kita anak sa Dios. Pero kung naggamit ka sa Dios, yung na kay sala, di gina madungog. Isulti ang na nilang kamatuoran ay naman na sa Biblia. Pili inon sige pasagarbo nga. Kami nauna. Kami ang tinuod. Di ba no? Good na. Ako sa'yo mahimot ko pero sakit kay akong dugan ba? Pero Ano nagdalis man yung sila ani? Niya kung halimbawa karon magtapok ni mga tao mamatay ni halimbawa pastor o pare ako di lang ko ipasa nila kay pare man ta. Pare man ta kay bunyagan man ta. Hindi lang ko pasa. Sabihin ko pare magkukom lang po pastor nabi po yung mga butan kay po yung mga anak kabalo na sila una pagod na sila kaya maingon na sila dako sila pagtuod. Ali ba ako? Mingo, boy dali na mo inom mo ani, kao mo ani, luwas na mo. Niya kang mamatay tagdungan mingo. Kol. Ni nana ko kol, di ba naghatag ko nimo anak, ko luwas ra ba ko ingon ba ka ana. Na. Ingnon pala ko sa Ginoo anak, nagbuot-buot ka. Sa Papa Jesus, sige, hantag ko anak niya og ingnan ko na luwas ang kaong ko ano. Niya ang ihukom katumang pulong. Nagpaubos pa ka anak. Nagpasaylo. Papa Jesus, huwag mo nagsulti na ako kay nagkumpisan mo ko niya. Nagampo mo ko kamana mo. Anak, natuman ka. Gitum. Pila ka amana mo. Anak. Umiyon po ko, anak. Pag-iingnan ako na, Papa Jesus, pag-ampo ay amana mo. Di ba na siyang pag-ampo, matuman yung pagbuot din sa yuta mo sa langit? Oh, Papa Jesus, gituman mo, pagpaubos, pagpasaylo. Nakadugang yun ang sala mo nang di gyud ko ingon nga maluwas mo na dinhi. Kanang nag-ingon nga maluwas kisila ang gisugo. Nag-ingon ang Ginoo ana. Naamang gani na si Jesus ang tinuod nga pare. Nag-uol gani ko atong pare nagwali nga sila ra ko nang gitagagad tungod nga mahimong lawas ang Costillas boy. Abi nimo nagpitik gyud akong kasing-kasing ba. Gibadlong manggani sila sa Malakyas. Tudya. Talo alang ko. Magbasa ba na sila? Ano nga, goal kay ko. Ako abenta silang ginalabanan. Sige ako gani. Sige ko Papa Jesus. Masilualan sila Papa Jesus. Silualan ba nang maghila ko diri? Nga pastor po nagamit niya. Kay muuyog man yun. Kubiyaan ta sa maabot na ang yatang ng sanksyon. Moyog din. Manang kanunay, pasilo ako niyo nga maghilak ko din nga mag-prayer usahay kay mabati manguna ko ang kasubo sa espiritu. Kaya ang espiritu may mga liupo nga to sa aman. Naman na, sa binasa. Sige, yung basahan nyo na sa Roma, naapod sa Korinto, Himaya. Ibasa lang ang tanak nila. Mga Ginoo, gito isa mga taong walay alamag mabalinon sa balaod. Nagtukbod kanlas kalaglagan. Sulat si Pablo unsab nini. Bisag diri gani boy, kita. Natintal pa gani. Balik sa tawanon, ampo-ampo. Nagdail lang po na sila. Padayon lang tayo. Ito lang. Pare karon atong sulti, madunggan nila. Wala man ta naghukom nila. Maning kamot nga magampo pa. Apilo na to sila pagampo. Tagaanon ta sila glamlag sa espiritu ng mga nagwawali diya kay may katungod man sila. Natugkad na ginako boy gikan sa na taas akong kasinatihan ay kung nag-alagad sa timbahan lang yan ko magsulti ang Diyos na namihibalo nga inon ko nagpagino-gino ko nag-giigdan ta mo din nga Ginoo na tama no? Ang problema manggod kay makita mausap man akong naog buhok saya pag maingon po kong Papa Jesus nga Papa Jesus pakita na lang sa tanan pakitaan na lang nang ingon ako nga bad. Wabi ako kakita nimo. Nya sahay kung ang uban noon dito ayo. Ang uban kay kada di masakiton, hulog-hulog man din na. Bulahan man kuno nang masakiton kay kung walay sakit, di man maminaw sa Ginoo. Nya ang sakit di ay antusod mo man na imong cross. Karon mag-antos ka kay priso man na. Priso man na sa sala. Kung prisohon po ka, kulang pa imong kamatayon, di pa prisohon ka. Mao po din na. Walang paglipay, kung naay sakit, last big may stroke na ka dito patay. Kana diyang nagsakit ka, boy. Gipahinumduman ka na,
Unya, gitagaan kag panahon karon makahulip sa imong sala pinagi sa imong pag-antos. Kay ikaw ra po'y nagbuhat og sakit. Walang tambala imong kaugaling doktor. Mo nagsakit ko dire tulo ka tuig. Ipadala ta ko nila sa ospital di ko. Salamat ko sa Ginoo. Kay kung wala ko nagsakit, di ko katugkad. Murag ipasulti man ko ni sa espiritu akong kasinatian. Kung aduna may nasakitan na wala man ko nagdala niyong pangalan. Pero kung ang nakailan ako, kumingon mo, haya na, apilonta mo, kay good og bad man ta sa una, ato kasaysayan din na, kung unsa pod mo sa kuha, suko ba mo sa kuha, o suko ba ko ninyo, pasaylo ako ninyo, o nakatapak man ko, mang pare, o mga pasutapak man, pasaylo ako ninyo, pero gikinahanglan gidi ay nga maminaw ta, kay ang atong mata, gamiton dag iwag sa atong lawas, mga po nang nagsulti ko karon pasaylo ako ninyo. Dili man ko magig-ergo kay kamo may adunay katungod. Nara na ninyo. Pasahalang bala ang kasulatan. Subayon lang yun kay mao ka na ang kamaturan. Nakiksulti ko ani. Salamat boy nga imo akong gipangutana kay mao ka na ang giingon sa espiritu. Ang iya ko nung gamiton taas o kasinatian. Nakaagi sa tawhanon. Mga bad magyud ko sa una kay palahubog ko na ako'y diskuhan oy asa naman to magikan ko sa Paris team galagad na diskuhan computer lagubo lang ang kwarta pero dili gidatugot sa Ginoo matong gipangulam wala na nabalik na ko uban po nagasto uban wala na nalipay po ko nga kabusta kay dili magita makabos kay atong gipangayo na makakaon ra man karong adlaw di ba no? Tanawa magbagulbulta kung wala ko gisultian sa espiritu ana. Ang kalanon na mo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Dato dito oy. Nga tanawa dili ta kontento mo ditong sa binasa ni sulat asa ganito ba sa natin San Pablo no? San Pablo. Kaingon siya nga nag-ingon ka mo ang reliyon makadato. Mo ni karon ang gibuhat sa reliyon no nga dato. Ako aga ni tinuang Katoliko pati hindi dato abot lang nya natay hatag sa tao tama gyud mo yung sige tama ang reliyon makadato kung kontento na kamo mo din na mo nang na salamat sa ubang mga nagtuupod sa reliyon kasi kabos mo mga laing sikta kung sa mga reliyon ninyong nadin na kabala ka basta nakatuman sa sugo samahan mga Katoliko nga lisod po ang simbahan na kabala ka nakatuman ka musugo sa simbahan pero ang katulang nagamit ang dato sila na manubag ana basta ning kaon ta sa ostias kaunon po nato ang ihatag nga kahulugan ana nga Kristohanon mapaubsanon mapasayloon dili libakira dili pagkarugingnon dili palahubog naman na sa Biblia pero kung ning kaon ta ana padis Dios na Antikristo. Sige tag ingon nga nagpasaan sa cross, nihalok sa cross pero nagbuhat tag dautan kita nagpalansong sa cross. Kaya ang cross tunglo man na. Si Jesus nagpatunglo tungod sa atong sala. Yan, isulod ta sa simbahan, kitag panguros at tubangan sa cross. Nya, libakira deta, igamit na to sila na himutang halang doon. Kita na niya ay manubang anak sa Diyos. Mamala boy, mo nagisulti sa espiritu. Hala! Ako sa ano, magkwintas pa ko. Mas maayo nga nagkwintas ka sa cross ka ikaw na ningkamot pod na mahimo kang Diyos doon. Nagkasunod ka ni Kristo mapaubsanon, mapasayloon. Pero kung gamit lang nimo siya, sa ngalan sa Diyos pawat niya, gamit nimo siya paabot sa panahon day. Mo rin tag-ingon niya. Kung sa among sala, sa imong paggamit sa akong gibalaan na, gadako. Nara sa Biblia, ang nakadungog na basahan nyo na kung miingon mo magbabasa mo mga nag-iingon sa Ginoo boy nga magbabasa di ka balo mo basa maayo kay mo basa pero wala na buhat magwawali apan di ka ba muwali bay kay muwali English pa mga langyaw pa daghan pa kay istorya dili pero ayang yahadi ang pagwali layo sa iyang binasa wala po niya gibuhat ay katod din nag-ingon ana mo ana siya ang simbolo ana kay nabagoy pabasahon diya sa altar nga di ka balo mo basa mo na ibot ipasabot na sige kag basa sa ebanghelyo o sa pulong sa Dios na wala nimo gikinabuhi
buhat. Wala boy pagbasa boy. Paningkamot yun boy nga makuha na kay bakakon ka. Agad. Di kagbasa-basa. Nagkabalo mo basa. Sa aman tuod, mo na yun, maikan yung higugma, pero libakira ka. May lang kasi istorya. Di mo gaw sa baba, hugaw. Kanang nga sa kasing-kasing. Kaya ang timbro sa Diyos ang kasing-kasing. Hoy, ang makadungog ani, ipasapod na ninyo kay aron mangandoy pa ang katang mataas ang kalibutan. Kaya kung ang Diyos na musuko, mulay, mabili. Kami din naningkamot kami din ako nakiksulti naningkamot ko kay mao manigingon sa espiritu nga tawhanon ko makiksulti kay para pong naapo ko'y tawhanon nga makapanghambog po ko sa akong tawhanon. Pero ako alam nang ipaambit ang kong kasaysayan, mubo lang na kayo kay say ma-emosyon mong sa kong mga kaagi. Doyog ta, dungan ta. Kung asaman mo, kung naigo man, o sa itong mga sala, balik, dili na ta mo, balik ka niyan to. Mau na, boy? Banawan na to sa Kristo. Bahala na to, past is past, never discuss. Kay butaman ta sa una. Ako gani, tidakuan ako sala. O kamo, miingon mo nga wala may sala, may pa mo. Ako, dako kong sala. Ano? Na. Wala ko bug ka sa una, bugero pagid ko. Manang manapak po ko sama ni San Pablo. Si Pablo, si Saulo. Marlo ko sa ipakita man niya sa kong sa kasing-kasing grabing imperno. Tinuod mo na, kamo pod paminaw pod mo anang na kanang nagpamatuod gikan sa imperno, naghilak man gani na. Ang kanang dili mo tuan na. Oh, ngano magampo man ta? Ano mosulod man tag simbahan kun di ta motuog imperno? Di ba boy no? Hindi mo tuo nga matapos sa kalibutan ano magampo man ta. No, kana po may pare nga naarbay na pare sulti sa ano. Bot matapos sa kalibutan malato ng dila niya na maligya kandila. Buhat ang tagbad tanan. Ay, buhat ang tagbad. Ay, anong magsige man tagwali. Kung wala impyerno, buhat ang tagbad ani. Kanang katawan na to, boy. Ang simba ta katawan na lipay na ta sa tong sala. Anong nagsimba man ta dito? Asa man to paghinulsol? Di nun ta kahinulsol. Kaya nagsita katawa sa tong sala. Na. Tano. Balaan ko na ang simbahan. Naabali, balaan. Sige, muray no, nagtabo di sa sala. Naaraba dito pa. Serious. Kaya kinsa ta sa una, balik ta sa Diyos. Okay, napamantay paglawam. Hanggang buhay pa. Tapangan lang na to, boy. Kung may na to, bad na ninyo. Abri mo nito. Makita kitang balan rin. Pigado kayo. Nga may pa ng doktor. Ano, nanambal mo? Oh, tambalan nila to, ha? Wow, ganito. Di ba no? Kita pa kayo magpakape. Ang problema kay ingon ta nga nagparon-aron ta. Yung doktor maingon po di mo bagtuan na. Nga karon kung may dili mo tuan na para nang mga trinulot. Duoy po kay na. Nga di man ka moadto sa doktor kung wa kay kwarta. Po na yung magbunyag. Mga ako bunyag. Anang bunyag boy bisig king saboy makabunyag. Basta binunyagan ka. Pero wala lang ta kita kakatungod. Pero ang espiritu kita kaamo katungod. Ay makakita man gani sa mga akong panagway yung mga bunyagi ko. Ano man, dili mo ito pabunyag. Wala ko ni sila baboy, wala mo seminar, wala po ka seminar. Di karon kung mamatay itong bata kada kong tulubagon ana sa nagpabayad. Oh good. Na, muna na sa iyo. Hoy, bunyagin yun, kanang sakit ni kay magpait man dre. Di man mo sulod ang bata maghilak man di sa chapel. Ini humagalo ko bunyag, di malagi. Oh, sa ngalan sa man, bunyagan ka sa mga amahan anak ng Espiritu Santo. Di, wala na. Muna magpait ang bata kay wala po gibunyagan, wala nabunyagan, wala pasir. Wala mang may kwarta, wala may kaseminar. Saan ka sikta? Anay uban nga ibunyagan mga bata ang laing sikta mas maayo. Ha? Ay nanikos ba yung pangalan? O itong naingon po ko din akong bunyagan na ni temporary. Naaman mo'y kwarta, mag-ihaw, maglitson man mo. Bunyagan na ni pero ayos ba ang pangalan? O kung maingon sila dili valid ako, basig pilapad, basig valid ako, maglibog ang bata dito. Kayo saya ingnon mo ko nga ang pare lang makatungod ang pas. Lagda nga.
Ako lang, luwason ako ang bata. Pareha ng bata, mamatay pa lang na. Na, di ba? Makita ni mo rin bata sa ayaw mo sulod na maghilak, no? Wala kang bunyagan. Gingnan pa ko sa kong igagawang kaabang nga. Pabunyag-bunyag na sa padre. Niya karon. Kung musulod rin, kinalagbunyag ako pag ipaantos pare ito. Sukaan ko sa pare eh. Mga magbut-buot ko, mawala pa kasi minat. Padre, bunyagin ni padre, kaya akong tambalan dre. Sukaan ko. Nasiminat na, ikaw nuli, murag nagbut-buot ka na ako, anak. Nakabandi, napinoon ko kung awayan ko pare. Haloy, kay itong pare. Kaya ilaman ng kaakuhan, unta niya, kung ingnon na kaakuhan, ingnon ako, di ba inyo mama na? O, di, mag-away, maluoy, bukas pare. Dagan na kayong problema ang pare. Problema pa sa, dagan problema. Huwag problema sa kwarta. Maluoy, biya po ko, mga pastor. Yan, makita man ako, boy, sa espiritu. Ilang mga kasing-kasing. Pait kayo na yung makabalo ka, eh. Tao na una sa tao. Maluya kag paubos. Manang hindi ko maglakaw. Maayog tagad sa kawa, pero lahi kinaya. Naagay patambalan na ko, Dre. Napugos lang di ay siya kay dili mo to ang masakiton. Napugos lang di ay kay giingnan Dre mani. Nya napoy masakiton lang ang mutuo Dre. Yang inahan, yang anak. Sige, nandito dito makaangkol. Nya. Mani ro siya. Dere ko no di ko mutuo. Ay dito sige sa tang paita. Dami ingnon uli dito. Nya maayo, inig ayo. Wala gid hala. Mutuon ako na inuli. Mga kapilang maayo, di aloy kay itong magsakit. Mayon yung mag-antos. Nang ko dadaan yun na. Dito sa tambalanan kay kanang imuhang girikanan dito, imong uyuan. Na dito sa doktor pa, pagastuha. Diri, nga walay gasto, ingnon bata nga lang. Sa kamo na minaw, pamalandong lang mo, isip-isip lang mo. Dito ba mo mutuo, tawat og suborno. Tambal lang kung naikwarta. Basahan yung balang kasunatan. Kamupod na naan niya, balik ta sa Diyos. Ay, kita tanan ang silutan. Pare, mga katawanon, mga pastor, mga apel tas kamatayon, dalaglagan. Nagani mo kay katungod naman kami. Kami intanin ni rin ni boy, go boy. Ultimo ni ato ang cellphone. Naluya tag-asa, tag-abis, ani. Pobre kay ta. Padayon na kita. Kamupod nga, naminaw, mas maayo pa tong daghan ng mga kasinatian, dautan kay may paglaom pa na kay maghilak magdangoy-ngoy din na kaysa katong nagpaingon nga way sala murag parisiyo ba kiingnan nun sa Diyos nora ba na kasagaran ang naay nun sa simbahan mao may nooy labaw paspare may sige sip-sip mga nag-alagad si bana ay sip-sip si mga galon yung mga galon mahulga si mga sulugon o ako ay nagsulatan na ako yung abayan na wayan yung Ginoo. Basta ato na lang tapusan boy. Istorya lang ako ni kamo po naminaw. Wala mi nakinahanglan na daghang mga followers na mo. Pero mas maayo ngayong ipasa ni sa kalibutan kay isag-isa ta mangita og kaluwasan. Akong i-share gid ninyo, share gid ni. Kung daghan ang mga tao nga atong gitabangan, daghan usab dako sab ang kalipay. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad nining labing mahinungdanon nga video og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman nining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.